Okay. Akong message guys sa mga sa congressman nga binilyon ang gikurakot. Di sila mauwaw no. Nga muna tang kuan ba. Muna tigom og piso. Muna bayad sa buwis. Pero ang resulta di ay gipangawat binilyon mga bagagnaong nga tong mga congressman guys dito sa Pilipinas. Way po angod ba nga kita nanindata kuan niya sila sus ka mga buang way klaro ang atong kuan guys sistema sa ato ang dito sa Pilipinas ba sa tinuoray laman jud ang sistema majora sa kuan bako Diyos mo sir wa jud timong congressman ngadda sabot-sabot ilang kuan ron way klaro ato ang kuan tinuray laman jud na watay kuan pero mao na realidad kung asag unsaon pagkuha sa mga binilyon nga kwarta ba di sila magmain sa project agila ron balo bako Diyos sir. Okay, today is Saturday.